ang NYGC. Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. Nagadulong naman sa inyo sa isa naman ka istorya nga puno sa aksyon kag pagpasimpalan nga aton ginatig-uluhan. Jackie, ang Batang Karatigor. Aton kilalahon si Jackie, ang bata nga may pinasahi nga abilidad. Sa piyak sang iya pagkabata, nga madamo sang nagahingabot sa iya. Aton hibaluon, aton diskubrihon sa Jackie, ang Batang Karatigor. Ginsulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor Romel T. Pineda. Kaupod man sanday Emilio Magbanwa, Rayjan Domingo kag Kuya Hil Andan. Kamo nagapamate sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Karon sa kasugpon sang aton matahom nga drama nga puno sang aksyon kag pagpasimpalan. Jackie, ang Batang Karatigor. Anong natabo sa inyo nga duha, Boyong? Puldo! Nakakita kami gamo sa guwa kagila, sir. Nanggamo naman kamo nga duha. Hindi ka mo magpahita sa gamo. Sakit na sa ulo, Boyong. Puldo! Hindi mo naman hungod, sir. Pagsulod kami sa kapihan, bigigin mo, gidabi ni Boyong ang sa tabok namon bala siraw, nagapangapi man. Gin mo lang ni Boyong nga duha gitong katasang gin-order ya, sir. Ikaroon singke mag-isay, nagpangakig kay Jesuyaan sa kuno namon. Tani wala naman kamo gapahilabot. Kamatunto kisidya. O di na palakayan pa kamo. Mirisin na. Sige. Ipatawag si Pilo. Kaya may isugo ako sa iya. Sige, sir. Hey, Pilo. Ano ba yung? Huwag ka nang kinahanglan mo sa akon, Boyong. Puldo! Nagkasala-sala ka, Piluaw. Di pa tawag ka to ni Sir Boy Tirador, Kami sugo sa kusin mo. Wala. Sige. Katuan ko si Sir Boy Tirador. Ano ay hanang isugo sa akon ni Sir? Siya lang ang pamangkuta. Hindi ako pagpamangkuta kaya wala ko kahibalo. Suplado mo sa imo, Puldo. May black eye ka po sa ako. Anong natamo sa imo? Sino nagkastigo sa Di na imo? magpamangkot Lakat na. Idadali si Sir Boy Tirador. Matiruhan ka pa karon. Oo. Wala pala sinuplado, wala pods. Sir, good morning, Sir Boy. Mayong aga nga si mo, Pilo. May isugo ko si mo. Idahidlaw na ko maghigop sa tinula ka isda. O kung tinula nga isda nga dalag ko. Inabalang ng klase sa isda nga ginatula pala, Pilo. Ay, ng mga bugaong kurasir ng mga isda, Sir. Gwapo na tulahon. Kanamit sa sabaws na.
Basta mga lagko lang nga isda ang gusto ko. Ito sinong updon ko, sir. Si Ridja na lang ang updon mo. Ito, sige, sir. Ariglado, sir. Sige, lakat na ka mo. Oh, yes, sir, boy. Yes. Asa ka na rin dyan? Madala lang sa amran dalawang tang singgol, oh. Angkas ka ko ang madala. Ayos, Pilo ah. O, tiyara na. Okay. Malakat na kami, sir. Dasig-dasiga lang, Pilo. Para makabalik ta dayon. Ayos dyan, ah. Lan, dira lang ta, Pilo. Dira ta mabakal, oh. Sa dako nga market gina, oh. Tara lang kay padulokon kong motor. Magpanawag ka na rin dyan. Di ako. Kaya manakal na kita sa isda. Ayos, ah. Dito na naibilin ang motor. Mick, Hep, Di ka mo lakat na lang. malakat na ko, Mick, kay mahapit pa ko sa market. Mano ka to? Bahal ko sa isda kay naitlaw na ko maghikop sang sabaw sa isda. Pagwapo na. Nabi ka ba nang dalag ko bala nga isda bala noy? Oo, Amo na nami tulahon mo kung paksihon man. oo. O nami na inamala mga tulingan na. Oo. Namian ko na. Oh, kanamit sina. Yes, siya. Damo-damo lang kay makadto ko to sa imo ah. Okay, Mick. Ulian talaga kung pilang na pamakal mo ah. Oh, sige, Mick. Sige, Mick. Tungata Oo, kay nahidlaw mo ko na sang maghigop sang mainit-init nga sabaw ka isda. Oh, sige, Mick, ah. Sige noy. Tawag talag ka. Halo da, lo. Sige, oh, sige, Mick. Halo da. Dagon-dagonon ko lang kay lapit malang na dire. Hari na ko sa market, oh. Punta ka pa na. Isda wala. Oy, di. Kadamo sang ka. Daho. Ato. Dito mo ato. Pasayan yo. Ato. Pasayan. Ya. Sir. Meg. Bedo hat bedo. Anong isda mo, Meg? Agao. Hasta ko na si mo. Isa ka gatos. Isa ka kilo daw kay bulog puli naman ko. Ano? Kasapag kadako, isda na, Meg. Ano na nang panit? Panit? Ate, isa ka gatos o. Kadlag ko na hindi ka na balugi. Apat ka bilog na. Okay. Sige, putsa, Meg. Kay kuha ko na, Meg. Tabak ko lang ko yung isda, oh. Ay hala. Naunahan ka na ni Siro. Nabayan lang ko. Bisan pilang baligya mo na, bayaran ko na. Bisan baligya mo na sa akin. 300. Bayaran ko. May kwarta ko dire. Oo, bayra na namon niya, ano? Kami na lang pakwaasin na. Ay, nakauna si Siro. Ti ano si Boser? Ihatag ko na sa ila. Hindi, hindi na pwede, Ako nakauna dire. Ay, sir, pasisig. Damo ba nagabligya, Siro? Amo ka lang natay panagong isda. Ano na isda? Ay, panit. Amo din ang paborito ni sir. Ang panit. Ako nang pakwaas na. Hindi depende si Dio. Isuryahalan si Siro. Ako lang ang pakwaas na, Meg. Ano kayo mo man?
Ako nakauna dire. Dapat ako yung mabakal sina. Ato ho, damo to ho. Ako nakauna dire. Dapat ako makuha sina. Ay, hindi ka po di magidabo, ha? Sus, sir, siyang nakauna, sir mo. Ito. Hindi pwede. Sir, hindi sir, baligya ko di sir. Naglatong ba sir? Ay, papayin na lang na Pilo ah. Dito lang ta sa pihat. Hindi pwede. Akong magkuha sa ni Mano ka. Mano ka. Ikaw man ulihi ka lang nagkapot mga kika. Ay, tapos gamo na gid. Ay, ka bahala sa iyo. Kagamo sa iyo. Dali ka gamay ka gabahan ka sakon. Kamu di magidamo, nga mga tunto sa inyo. Ay, panglapon, nakang dilay bala. Wala ka mo binagon dyan. Ay, hala. Naon si Mano ho. Ligid yun, dua ay. Katalagan rin saan. Lagan. Ano lang yan, yan. Ay, sus na, ano ngayon mo Pilo ah. Ang malka. Ang sa isda nga ito. Ang malka dito tapusan sa gwa nga waitang nga doa. Ay, hindi lang ko na mag-intra sa inyo ha. Malantaw lang ko diya. Ayaw daw, wala ka pa daog sa Pilo ha. Amoy na. Amoy na. Kamot mo. Diyan. Kulit. Ari mga kunayay. Ay, iri panyong. Hindi ko tali ma-intra di kaya hindi na pwede. Ukod ko na. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga bahin sang aton drama. Jackie, ang batang karatido. Insulat kag sa idalom sang direksyon ni Peter Gabrina. Audio Vision Editor, Romel P. Pineda. Kag ginadulong sa inyo sa NYGC Naisyaga Channel Line Drama kag 106.9 ASFM The Community Radio. YouTube na, radyo pa.